na ako'y lakaw. Magdala ko ani. May kun dawat nga text. Ato na ako. Off-road diri pero gamay ra. Muli ko ako sa unahan sa left. Then sa right dari sa tuo hapit na. We're here. Na-open na. Welcome mo ko diri. Anyara guys oh. Lindot kayo. Yee! Ano pa guys oh? Nindot pa nga bulak, nindot pa pagka-arrange. Nasa money tree ubos. Oh, di kayo mainitan. Yan na kay money tree. Wow! Ngara. Kinira tayo na nga kung ikabayloan yung kadaghan mga nindot. Ayun na si Baylo. Dili. Oy, thank you, thank you. Kanidong di ba ito na ko ni ihatag ay nakalimot man ko sa ako din ang tinanom. Di pa gayta na ihatag. Thank you. Plus lagi ka ng tinanom na unya ka ng nakalimot ko. Mo ni si Ma'am Winina. Salamat. Ay lain pa ngayon. Wala, sobra na kanilang gani. O ma'am, pakidawat ma'am, nani ako.
Sige na. Ayaw eh. Wala ra diri. Ayaw si Salidi. Adi pagid siya magpakan. Pero ako na ibilin guys kay May nag-video na sa sila. Ah. Oo, ni mataaw. Thank you. Ato pa ko sa unahan ha. Una, tanaw dito kasi. Welcome, welcome plant. Welcome. Ana. Oh, kini siya ni siya. Murag yun na nag-iisa. Oh, nag-iisa. Naghinuktok. Sa kuwan pa. Next decade pa ta ni maka pangayog saha. Nanay host. Para sa pagbubo diha. O der kun pa ang mga tanom mo. Tapos ay mga naiwiting shade. Diri mag hulat ang mga UI. Waiting shade. Akin ni siya oh. Okay. Narang sunlight. Nara si banda. Mo ni siya ang banda doon kay na may banda rito po dito. Deritas ang labasan na. Oh, banderitas. Kini guys dali ra man daw ni mutubo pero walay ako. Dali na bitaw na. Lunggion na maguna. Sinanay na. Mangayo ka na. Ana akong kauban. Mura naman tagwa naman na nag-ilis. Ganahan tubo ang mga plants. Mao din ni teknik guys oh. Ana, butangan og aircon. Hagbong lagi daw tani. Sige lang. Banat yun para sa ekonomiya. Lingi sa wala, lingi sa tuo.
Napa sa wala. Ano sir mo tabok? Safety first. Okay, abot na.